Once again, ang atong ipaabot, niabot ra gyud niini nga panahon. Greet ko sa tanan, Merry Christmas. Merry Christmas! Pasko na gayon. Nata sa Eve, pinilang ka oras, maabot ang gitawag natong alas 12 sa takna, ug diin, according to the Word of God, na Tawo ang atong Ginoong Kristo nga gitawag kanato nga first advent. The joy of the Lord naghata kanato kusog. Ug naa pagiging joy to the world, and the Lord has come. Mo ning gitawag nato nga the greatest news. Nga usa ka tawo tanan kita nakadawat nga gihatag kanato naaba sa ato si Kristo. Like Nicodemus, si Nicodemus wala gyud sa makasabot. Nga ang question is naunsa pagpakatao si Jesus sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. John 3:3 says, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. How? In Ephesians chapter 2, verse 8 to 9. Naluwas kita. Iluwas kita sa Ginoo. Dili sa atong kaugalingong paningkamot. Kundili og unsa ang nahimo ni Kristo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Maluwas ta kung atong ipahayag nga si Jesus maong Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Our God does not lie. Dili bakakon ang Ginoo. Yet, daghan ang mga katawhan nga naata sa gitawag pagkagapos, bondage sa atong mga tagsa-tagsa ka mga bisyo. Naulipon ta, slavery, or naatay gitawag nga wala tay kalipay. Ang uban ingon may nada akong Pasko kay way kwarta. If you really have a good relationship with God, the peace of God which surpasses all understanding, maabot na sa ato. Ang kalibutan nangita kanunay og kalinaw. Daghang kay mga treaty, daghang kay mga pirma-pirma. Pero ang kalinaw atong mabatunan diha lamang sa kinabuhi kang Kristo. If we are in Christ, we are a new creation. Kung nahiusa kita diha kang Kristo, mga bag-o na ta nga mga tao, ang daan nilabay na, ang bag-o miabot na. Naay pagbag-o. Our God does not lie. Nor parehas sa katao nga mamakak. Kung unsa ang gisaad sa Ginoo kanato, iyang pagatumanon. In Isaiah chapter 55 verse 11 nagaingon, ang akong mga pulong usab dili mo balik kanako nga kawang lamang, tumanon hinuon ini, ang akong tuyo og molampos gayud kini. Dili mo balik og dili kawang ang pulong sa Ginoo labi na karon nga panahon. In Jeremiah chapter 1 verse 12 nagingon, unya miingon ang Ginoo kanako, husto ang imong tubag kay nagbantay ako nga akong gipamulong matuman gayod. God will see to it that His word will work sa atong tagsa-tagsa kapag tuo. Kung nagatuo ta. A lot of situation and problems in our lives, pero ang tubag naara sa Ginoo. Nganong dili magyuta mo duol sa Ginoo. Yet many of us live in darkness na apata sa kangit-ngit. Nga naa naman unta sa kahayag sa diyan nga born again ta atong gidawat si Kristo nga personal og mangluluwas sa aton ug aton Dios.
naata sa kangit-ngit as though God has not fulfilled His promise. Saan nga gihimo niya para kanatong tanan? Sa akong kinabuhi, I love reading the promises of God. Especially nga na ako'y sitwasyon, nga na'y problema, na'y circumstances sa akong kinabuhi. Mututo ko diha sa Biblia. Kay ang pulong sa Ginoo buhi. Reading the Word of God, it tells us sa magabasa ta kanunay sa pulong sa Ginoo, mawala ang gahom sa yawa o sa demonyo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. In Colossians chapter 1 verse 13 and 14, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit-ngit o gidala ngadto sa gingarian sa hinugmang anak. Giluwas kita gikan sa gahom sa kangit-ngit. Unsa man ang gahom sa kangit-ngit? Hatred, walay pagpasaylo, pagdumot, ang kalaog, ang kahakog mo nang naasa ka, kangit-ngit. Verse 14, nga maoy naglukat ka nato o nagpasaylo sa atong mga sala. Dili kinahanglan nga naatay kahadlok kay muan jis-jis nga ingon, miani ako aron makabaton kamog kinabuhing madagayaon, amin matana. Christ came para mahatagan tag what we call abundant life. Why we don't have any nganong kulang man ta sa panginabuhing abundansya? Why? Because we are afraid. Mas mahadlok pa ta unsa ang gisulti sa mga tao rather than what God is saying to us. God is saying to us, I will prosper. Pag mauswagon kamo, magmuuswag ta diha pinaagi sa pagsunod sa mga prinsipyo sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Then we can claim, then God can say to us, I will never leave you nor forsake you. Dili ta niya biyaan. Pero ngayon nung usahay, we feel nga gibiyaan ta. Why? Because our lack of trust and faith in our God. Usahay nagahisgot mi sa mga piliswildo sa mga pare. Pero kung wala kay pagsalig sa Ginoo, matumba ka. Kay uban mga pare na ilang swildo 15,000. Pahayahay na 15,000. 5,000 naman galing ko nga obispo ko. Pero I don't matter. Why? Because I trust God that God will really supply my needs. Para yagyapon ka nato karon nga mingaw maning akong Pasko. Uy, mga trabaho ang tao. God, Jesus is the answer. Maghulat lang ta. Nagkinahanglan niya og pasensya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. God is the solution of our problems, that God will never leave us nor forsake us. Ang Ginoo naghatag og nagdala sa bag-o nga paglaom sa kinabuhi nga makahatag og kalipay sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Christmas is not only ang Pasko dili lang sa paghatag, but also receiving the love of God in our lives. Ako di kita makaingon, gidi na ako mahigugma ang akong isigataw, labi na gidaot ko. Naana na diha sa ato. Kinahanglan nga atong i-release para mahigugma ta sa uban. Ayaw pagdumot, amin bata anak. Ano yung problema sa Pilipino kay madinong-tanong ta, magtanong tagkawayan. Labi na ganihan agbunyag ko. Ingko kining kandila para ni timaan sa bata nga naana siya sa kangit-ngit. Mao gihapon ang mga kahayag, mao gihapon ni mga sponsor. Dili ni pang burn out nga dagkutan nato ang kandila sa pagbunyag. Kahayag.
Christmas is not only gift giving, but also receiving of the love of God in our lives. Yes, it is true. We turn it around and give. Pero say mag-wonder ta. Karon 24 ug 25. Is it really a day of giving? December 25 is the day of receiving, that we receive His Son, Jesus Christ, in our lives, so that also we can give. That's why ang atong gitawag ng mga early fathers or ancestors, giplano kining gitawag nila nga 12 days of Christmas. Nga ma-enjoy nato kini nga Pasko, to which is simplified the greatest gift they have received from God through Christ. Kinahanglan excited ta. And hope is ours, ang paglaom ato. Christ came to be a part of our lives, or He wants us to be involved. Gusto sa Ginoo nga ma-involve kaayo kita sa iyang kinabuhi. Sa John 10:10 sa makausa, miyani ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Kung mabasa na to ang Isaiah chapter 9, verse 8, verse 2 to 4, 6 to 7, nga makita nato kung unsa ang gihimo ni Kristo kanato. Usahay atong pagkaluton, the burden sa atong kinabuhi, nga kuman naman unta na sa Ginoo. Why are we picking up the heaviness and sorrow? Why are we carrying the load again when we don't need to? Nag-ingong Ginoo, cast your burdens, ihatag tanan kanako ang tanan ninyong kabalaka. Mao kini ang atong paglaom. Mao kini ang atong probisyon. Mao kini ang atong kalipay. Nga kini maato pinaagi kang Ginoong Jesucristo, because we have come to Him. Mga duol ta diha kaniya. Rejoice, maglipay. The Lord is with you. Naa diha kaninyo ang Ginoo. Joy to the world. The Lord has come. Nga mudagay-day unta na kana nga kalipay sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi o atong lunupan ang kalibutan ni ana a paglaom. This is the time for us nga karong Pasko ato ning i-celebrate unyang gabi with our family. Simba sa ta. Then we enjoy Noche Buena, what we call, bisag unsa ang naa diha sa inyong lamisa, angay ninyo pasalamatan ang Ginoo. Amen batana. Everything, give thanks to our living God. Mao ka ng Ebanghelyo o gihangyo ang tanan sa pagpanindo.